Muslim community nga nalakip sa na-demolish sa Barangay Tablon sa Cagayan de Oro City nanawagan karon og tabang ngadto sa gobyerno. Barangay Council sa Tablon andam kuno mutabang sa mga residente alang sa ilang relokasyon. Ani report. Nanawagan karon ang Muslim community nga kaniadtong namuyo sa Purok 11 Barangay Tablon, Cagayan de Oro City ug nalakip sa naigo sa demolition sa lugar nga matagaan og pagtagad ang ilang mulo sa lokal nga kagamhanan. Matud pa nga human sila mapahawa silang gipuy-an, hilabihan ang kalisod ang ilang nasinati tungod wala na sila'y mapuy-an. Gani ang pamilya ni Norhaina Saripada usahay sulod sa nakaparadang jeep na lamang sila matulog tungod wala sila'y mapuy-an. Usasab sa ilang problema kung asa na sila magsimba kinihuman nga giguba sab ang ilang moske atol sa demolisyon nga nahitabo. Ang sa amin lang concern ay yung mga tao at saka yung moske namin, house of prayers yun nasira. Ang tanging inihiling lang namin sa local government at sa national government ay mabigyan kami ng sapat na tirahan sa kung saan mailalagay kami ng tahimik. Problema sab sa komunidad ang listahan nga nahimo sa barangay. Sanglit dili kuno kumpleto, labi pa nga sagad sa mga tawo wala sa ilang panimalay niadtong nahitabo ang paglista. Na sinasabi na may tagging daw na nangyari. Ang tagging na nangyari ng barangay, yung paglista, paano yung wala sa bahay, hindi nila isinulat. Marami talaga hindi nakakuha. Sa Muslim community, mga more than 20. Ang maong yango among gipaabot sa Barangay Council sa Tablon ug matod ni Barangay Captain Billy Auza nga andam ang ilang opisina nga motabang ngadto sa Muslim community nga nawad-an og panimalay. Sa ato mga Muslim brothers, anytime makabisit mo diri sa barangay aron makuha nato yung mga pangalan o mahimo tag endorsement dito sa city, dito sa CHUD, specifically sa CHUD nga office para ma-verify ang inyong giyango no nga relocation area nga mabalhinan ninyo. Panawagan sa opisyal karon nga makipagkoordinar lamang sa ilang buhatan aron mahapsay ang pag-asikaso sa ilang mga suliran. Kauban si Makoy Sempron sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao.